RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa da sayang kaagi karon? No kaning sa kamahuyang nga taga Sitio Paradise, Kinasangan Pardo, Cebu City. Ang matatampo, nagdas sangan nga Lexi. Recorded by X Thunder Gaming. Ruby? Nialagi ka? Gusto lang kong mabisita ni mo. Pero... Uy... Oh, may bisita mo din ka, Alex. Hello, Tito. Ako si Ruby, Tito. Ako maoy... Amigo na ko pa? Mayo kay ganing yung kasi mong amigo, Alex. Classmate man mi pa? O nami sabutan bahin sa mong project? Sige. Dayon dong. Ako ba ka musulti ni Papa ni mo bahay na to? Kay wa siya mahibaw nga. Payot ko. Unsa? Sa to pa. Magtago-tagor tayo ni. Babe, paabot lang ha. Mupakita lagi dito sa mga tao nga kita na. Sultihi mo pamilya bayan ini. Kung dili ka gusto nga mapulaan ko sa pagpaabot ni mo. Robbie. Unsa ba ni ka-importante mong isulti nga gidamag gid ko nimo diri sa kwarto? Ma, nakoy itog ani mo ma. Dugay na kong nagloom-loom na ni. Unsa man na? May uyab na ka? Ay, okay raman na kay lalaki man ka. Mas kuyaw kung babae ka kay basin umamabdos ka. Di na maumay. Unsa lagi na? Ma, bayot ko. Unsa? Bayot ka? Ma, hinayan ang tingog ni mo. Kaya basing madungang kang papa. Sure, gid ko nga masuko to. Nak. Ma, alam sa saba ni papa, ma. Please. Kutob sa kumahimo. Kuan, maglinaki ko at abangan ni papa. Okay, sige nak. Kung maoy imong gusto. Mayo. Kay nakasultigid ka sa iyong mama. Bahay na to. Oh, babe. Pero, wa pa ko makasulti ni papa. Mo ba? Sa to pa. Dili di gihapon ko ni mo mapaila-ila nila. Ay, wa pa mo kay boss papa ni mo. Babe, atagi sa kong gamang higayon. Sige na. Puya ba yan eh? Ako na, ikapoy nagigugpaabot ni mo. Oh, babe. Sige lang kag pangayog higayon. Robbie. Ikapoy na ko pagpakaroon inon. Nga amigo ta. O di na ko, Lex. Ha? Unsay din ako? Buwag na ta. Unsa? Robbie, babe. Ay, kung ingnaon ni, uy. Gihatag na ko tanan ni mo. Hasta pa akong bahon akong gihurot para ni mo. Ay, nagbuhatan na ako. Basta kay din ako. Robbie. Kasakit sa kundugan. Awat si Robbie na ako. Tungod sa akong katalawan nga musulti sa kong papa. Gibiyaan ko sa tao nga mahal kay na ako. Nak, dali na. Mag-aon na ta. Oo, ma. Oh, anong nagtimi-timi man ka-ukao na ka? Wala ko'y gana pa. Tuod ay. Nakakita ko ni Roby ba'y pangalan to mong amigo? Oo pa, oo.
Nga naman. Nagkita man mi. Gwapaham ning uyab ba to eh. Unsa? Naiuyab ka babae, Sir Robbie. Recorded by X Thunder Gaming. Ako pa nimo, panguya puglain uy. Para mo maka-move on na ka anak ni Robbie. Unsa? Human na to mo graduate. Plano na ko nga ato na ko magtrabaho sa syudad. O mag-boarding house ko dito. Unsa man, ganahan ka mo uban ako? Para na kay freedom dito. Ah... sige, sige. Manangit ko ni Papa Mama. Way problema anak. Basta makahuman ka lang og eskwela. Pa. Manarbaho mo ko dito pa. O makasave mo ko kung mag-share mi. Ay, sige, Dak. Ay, mas maayos na din makasuway ka nga mahimong independent. Maway problema na mo nga moadto ka human sa graduation. Karon nga kita naman ang duha ang niya sa boarding house. Pwede na ka makapagawa sa tinuod mong pagkaikaw. Tay, Mm. unsa ka kung magbinabay na gid ko, no? Total, layo man si Papa. As in, magbinabay kag outfit? Yes. Go! Girl! Chicks, kayo kang tanawon nga nagbinabay ka ay. Huy, di ko mailhan nga laki ka. Mao ba, Day? Yes. At anong ilagi mong outfit later? Uy, asa man to? Mag-club ta. Kay nasa ko ipalailan ni mo. Lex, si Ryan. Ryan, akong BFF, si Lexi. Karon ba ka nagsulti nga nari ka amiga nga gwapa? Thank you. Mag-order sa ko og imnanan ha. Excuse me. Kung ako uyab nimo, di ko masugot nga mulaag ka nga ikaw ra. Ako juga bantayan. Huh? Wa mo ko uyab mo. May problema. Kung wa pa lang ko uyab ay. Kung uyaban tayo ka. Ryan. Pwede ko mangayo sa imong number, Lexi? Hala no? Mao ba? Sige panawag si Ryan ni mo. Oh, Day. Nangayon siya sa akong number. O, wa ko magdahom. Ay nga. Yung ano di siya kakulit. Uy, Hala day. Basinog na kagusto na siya ni mo. ano? Pero Day, naman siya uyab. Ay, Gusto pa. Wa siya mahibaw nga dili ko tinuod nga babae. Nga payot ko. O wa ko ibaw kun. Sa ano siya pagsulti. Uy. ayaw lang sa seksultihi. Tubayi lang sa. Salamat ha nga nisugot ka nga magkikita na ko. Kay kulit kay ko. Kay sa tinuod lang, sugar nga nagkailata. Wala ko mahimutang eh. Di na ka mawa sa kong una-una. Murag, na-inlove na ko nimo. Unsa? Og, Lexi, ako gining hinugtukan og pilag adlaw. Nakibuwag ko sa kong uyab, kay ikaw akong gusto. Unsa? Ha? Ingon anak ka paspas? Uday. Na problema naman hinuon ko ani. Uy, kunod sa ako pagsulti niya nga. Gibuang ka naman niya iyang uyab. Uy girl, sultihin na lang gina sa tinuod girl, uy. Kay dili ba pwede nga hangtod sa hangtod na lang ka magpakaaron ingnon. Nababay ka. Day. Unsa man ang importante nga imong isulti nako? Ryan. Kuhan. Isugot ako nimo? Unsa? Dili, Ryan. Kuhan ka nang. Sa tinuod lang.
bayot ko. Unsa? Siguro, nakagusto ra ka na ako, kinagtuo ka nga, babae ko, di ba? Ano na kung bayot ka? Huwag ko labot kung bayot ka. Ah, Love ka. O, huwag makapaguna ko. Bisag unsa ka pa, Alexi. Ryan, Seryoso ko nimo. Nadot talaga ko nimo. salamat kay nagrid lalaki nga tinuoray nga magmahal sa sama na ko nga bayo. Maong di ka usikan, Ryan. Yes. Gisugot na tika. Yes, I love you. I love you too. Nagtuogid ko nga muatra si Ryan pagkahibaw niya sa tinuod nga bayot ko. Pero, way magkapugong niya. Oh, dito na ko siya na-appreciate ug maayo. Dinhin na ng kutob. Ug dagang salamat sa pagtagad ding akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kito mga higalang kaagay ni Lexi nga taga Sitio Paradise kinasang Anpardo, Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit karikulahan, please be careful with my heart. Ang mong kaagi gibahatan no do sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong idapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawin. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baga, ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.